Ang akong snack kay utan Bisaya nya budbud nga kamunting kahoy. Langas kay mo lugar diri kay dapin manggusdalan. So kay managan ang motor. Ani guys ang kong fun snacks. Utan Bisaya nya budbud nga kamunting kahoy. Okay. Palisod man tagabli ani kay isa ka kamot nagkupot sa cellphone. Yung isa mag-open ani. Ano siya nakapait mag content creator. Atong video, atong edit, atong upload mo ni. Laban lang sa buhay si Inday ang manhuwa. Budbud kamunting kahoy nya iswa din anang utan. Nga pwede pud ginamos tara. Ginamos nga daghag sili. Kanilang asa ang akong i-snack karon mga unta ninyo. Anta. Utan no. Diba tani utan ang budbud. Tara. Okra. Dua ka buok. Dua ka buok kay ako ra hilig makaon na ni. Ang mga sakop di kayo, tilaw ra ila. Gabi. Ay kuan. Ay tabong. Kami kay kumutan. Ang Angelo guys, busy kayo. Mana man siya kaon. Tanog TV. Busog naman na siya, mana siya kaon. Napakyot-byot pa. Mana yung trabaho, chikupot anang remote. Doon man sa siya hilig og cellphone. Kanang TV ra ginaiyahan. Makupot na siya cellphone pero dili kay magdugay. Ayun ako to, mataas-taas na.